Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsal. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, subling misaka. Samtang kapulisan o crisis management team mag-roving nining bispiras sa kapistahan. Kini aron pagsiguro nga walay pa nagtapok sa daghang mga tao. Siluan mayroon din na sa report. Aron pagsiguro nga mapatuman ang physical distancing sa sulod ug gawas sa simbahan sa Birhen sa Regla, mipatuman og rerouting sa Lopez Haina Street ug sa Dimataga Street ug watuguting may mga sakyanan nga makapark palibot sa simbahan. Ning bispera sa kapistahan sa Birhen sa Regla, gipanglantawan ang pagdagsa sa mas daghang mga tawo nga buot mo simba ug managkot. Subli usab nga gipalanog ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga dili mangimbitar og mga bisita aron malikayan ang pagtapok sa daghang mga tawo. Subling pahinumdum sa mga health officials nga anaa paghihapon ang pandemya busag gikinahanglang hinumduman ang mga health protocols ilabi na bispiras karon sa piyesta ug gilauman ang pagdagsa sa daghang mga tawo. Gikasubo sa mayor ang subling pagsaka sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Kagahapon, adunay 22 ka mga bagong kaso diin 5 gikan sa Barangay Mactan human sa gipahigayong mass swab testing. Upat usab gikan sa uniform service samtang ang uban resulta sa contact tracing ug requirement sa trabaho. Ato na nang gimanduan ang ato ang kapulisan ilahan na ng trabaho nga pagsusi, no? Pagsubay sa matag barangay. O ato na pong gibanduan ang tanang barangay, tanod na to nga morubing gyud sa matag balay. From the past days, ni us-us naman po unta to, pero tungod kay kanang sub-sub ang atong pag mass testing sa mga barangays, wala kita ni hunong o pagpangita sa COVID. Tungod ni ini, mibalik sa triple digit ang active cases sa Dakbayan nga ana-ana sa 107. Hinuon pabiling taas ang recoveries nga naa sa 2,343 samtang ang total COVID case sa Lapu-Lapu City moabot na sa 2,569. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Dugang 12 ka mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue ang natala sa Department of Health sa Region 7. Samtang sagad Kabalaka ug Kagool ang gipadayag sa 150 ka mga tao nga mi-avail sa Mandaue teleconsulta human kini gilusad niadtong miaging buwan. Si Chelo Valiena sa report. Sa talaan sa Department of Health sa Region 7 kagahapong adlaw, dugang 12 ang bagong mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue. Tungod niini moabot na sa 2,633 ang total cases. 78 niini na lang ang active cases. Moabot na usab sa 2,391 ang recoveries samtang nagpabilin sa 164 ang nakalas. Sa 12 kabagong mga kaso, mato ni Dr. Ligaya Lacambini Dargantes, team leader sa Patient Management and Monitoring Team, nga duha kanila natakdan human ma-contact trace gikan sa nagpositibo ng daan sa COVID-19. Apan mas gusto ni Dargantes nga mas agresibo pa ang swab test nga ilang ipahigayon nga maglakip sa mga tindera o dili lang kutob sa contact tracing.
it will only tell us nga we need to test more. We need to test more, dili lang kutob sa mga na-contact trace nato, kundi apil na katong mga establishments nga nagsugod-sugod na sila og open. Samtang sagad sa 150 ka mga tao sa dakbayan sa Mandawi nga mi-avail sa Mandawi Teleconsult, adunay mga simptomas sa COVID-19 apan mi-balibad nga mapa-swab test. Sa teleconsult, ilang nabantayan nga grabe ang kabalaka ug ang kaguol nga gibati sa mikonsulta kanila. Subay niini may gikuha usab ang Emergency Operations Center nga mga psychometrician aron mo atiman sa aspetong emosyonal sa mga tao nga adunay simptomas sa COVID-19. Mato ni Dr. Dargantes nga kun mabalaka ang usa ka tawo, usa kini sa hinungdan nga muubos ang iyang immune system ug mas sayon na unya nga ang kagaw mo takboy sa tawo. Entertain naman gyud tao kanang effects, no? Kanang mental effects aning ato ang sitwasyon karon, so we also include that ang ato ang counseling. Nakiktigom usab si Dargantes sa mga barangay kapitan pinaagi sa online aron mapahinumduman sa pagpatuman sa health protocol. Sagad sa mga kapitan diin adunay daghang kaso sa COVID-19 na balaka niini. Apan mipasalig si Dargantes kanila nga giyahan og dili sila pasagdan. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Makabot na sa kamot sa mga traditional PUJ drivers ug operators ang gitinguha nilang pagbalik sa kalsada. Gibuksan ang one-stop shop processing sa ilang panginabuhian karong adlaw. Ania ang report. Dinhi sa North Reclamation Area sa Dakbayan, Sugbo, naglumbay kini mga traditional PUJ. Nagproseso ang mga drivers ug operators sa mga requisitos alang sa hingpit nila pagbalik sa panginabuhi sa kalsada. Miabot na yun ang adlaw nga gihuwat sa mga traditional PUJ nga subli na sila makabiyahe sa kadalanan diri sa Dakbayan sa Sugbo. Karon ang unang adlaw sa pagpahigayon sa one-stop shop din ni proseso ang ilahang mga ginahanglan aron usab nga hingpit na silang makapanginabuhi. Hinaot doon ta nga mapakapasar sir aron makabiyahe na tag panginabuhi na. So murag nabuhian na mo kuan ani paglahok. Nabuhian na ta sa dugdo. 100% na siguro ni magkadabiyahe na. Sa gimuntar nga one-stop shop gisusi ang ilang katakos kun haom na bagyon nga makabiyahe ug balik. Apil niini ang roadworthiness sa mga PUJ unit, ang physical arrangement sama sa mga plastic barrier. Matod ni Direktor Eduardo Montealto sa LTFRB7 nga mamahimong makapasakay ang mga traditional PUJ og 80% sa mga pasahero og 50% lang sa mga multicab. One-stop shop, dinhin na sila moderitso, dinhin na nag-conduct og roadworthiness ang LTO. Then kami sa amo pud nga part kining mga reconfiguration sa atong mga lingkuranan og atong gitan-aw og sakto ba gining mga barriers, no. Then pagkahuman na mahatagan na mo special permit, hatagan dayon sila og kanang balik pasada permit sa atong Cebu City. Samtang ihulagway ni City Councilor James Anthony Cuenco, chairman sa Cebu City Jeepney Task Force, nga aduna pay mga PUJ unit nga wa makaabot sa gilatid nga lagda. Gawa sa roadworthiness, gikinahanglan pa nga mopaubos sa seminar ang mga driver. Labaw sa tanan kinahanglan ang mga driver negatibo sa virus base usab sa swab test. I'm a little disappointed kay kato mga nagpa-inspection so far, nakita na to nga mga 20% ra ang nakapasar sa emission testing, sa inspection, the rest have to go back. Gidugang ni Monte Alto nga 9 pesos ang minimum nga plitihan nga gipariha dito sa kauluhan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, nakabsan sa kinabuhi sud sa ospital ang minor de edad nga rider. Human mibangga sa series bus ang iyang gimanehong motorsiklo sa Sitio Limayag, Barangay Bulisong, Manhuyod, Miyerkules sa buntag. Nadapa sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete ang rider ug upat ka mga angkas niini apan nabugtuan gayud sa kinabuhi ang 15 anyos nga si Fredchel Narciso. Grabing kadaot sa ulo ug lawas ang iyang naangkon. Talandugon usab ang kahimtang sa iyang 4 anyos nga manghud nga lalaki. Samtang luwas na sa makuyaw ang iyang inahan ug ig-agaw nga iya usab
angkas atol sa insidente. Suma pa ni Manhuyod Police Chief Captain Antonio Habar, nagsunod ang motor sa series bus gikan sa Bindoy paingon sa Dumaguete. Apan paghunong sa bus kay nanaog ang inspektor, imbis mo minor, nagpadayon ang motor maong may bangga sa luyong bahin sa bus. Gibuhian ang driver sa bus paglabay sa reglementary period, kinapakyas ang pamilya sa biktima sa pagpasaka og tukmang kaso batok kaniya o kay minor de edad man ang rider, wa kini driver's license. Bantay dagat sa Dakbayan sa Talisay na nawagan sa kagamahanan nga mapaayo unta ang ilang busluton nga bunkhouse. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Bob, matod sa mga sakop sa bantay dagat sa Dakbayan sa Talisay, umas na ilang Fisherman Sea Ecological Care kon FISAC nga 30 ka tuig na maong ilang bunkhouse nga nimo sa light materials o grabe na katulo kun mag-ulan. Tungod sa kadugayon, gitay-an na pag-ayo ang atop maong nabuslot o guba-guba na usab ang bungbong sa bunkhouse nga nahimutang sa baybayon sa barangay Kansuhong. Maong ang mga sakop sa fisika ni padangat sa ilang yangungu pinaagi sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Kung nani ba, makuanan sa taon ng atop ba? Ang bungbong, di sa taon yung basa ba, tingpahon sa tinguwan ba? Marag ito sa nahuhan niyo taon. Kininga mo sa mga kuan diri. Ari na may magkuan sa gawas. Lisod sa gayo, mupahuway na namin, aris gawin, bisa rin sa suhodon tag. Ang ilang yangungo, gilihok na sa barangay. Pinaagi sa paghangyo sa buhatan ni Konsehal Antonio Bacaltos Jr., ang chairman sa Committee on Environment. Gipakita sa staff ni Bacaltos ang mga dokumento nga giproseso na ang budget alang niini. Din kuhaon kini gikan sa special fund sa mayor. Samtagawa sa pagbantay 24 oras sa kadagatan batok sa mga muhimog illegal fishing. Kanunay usab silang nang limpyo sa baybayon. Unya, magpahimangno sila sa publiko nga di magpatakag labay o basura sa dagat. Apil na ang pagpahinumdum sa social distancing o guban pang health protocols. Mag-concentrate ko sa dagat, baybayon. Usay, among badlongon, o labi nagdikit sa kay pangaligo. Laing gisiguro sa mga bantay dagat dinhi sa Dakbayan sa Talisay, mao kining mga nakaangkurahing barko nga mabantayan nga way makanaog ug way makaduol sa maong mga barko usa sa pamaagi aron mas malikayan pa ang pagkuyanap sa COVID-19. Sukad pagsugod sa pandemya, usa sa gitahas kanila sa kagamhanan, mao ang pagtabang nga way si bisan kinsa nga dali-daling makasud sa syudad agi sa dagat. Patawag og kuan sa grupo nila, mutambong mo na sila. Nalan sa badlongon gyapon. Na illegal gyapon usay. Bob, gawas nga mapaayo ang ilang bunkhouse panawagan sa bilang nga madugangan unta ang ilang pambot nga gamit kaayo diha sa ilang pagpamuyag ug pagpanggukod sa mga malapason diha sa kadagatan. Bob, Dahil salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kapulisan may pasalig nga panalipdan ang kinabuhi sa katauhan gikan sa subling pagsaka sa COVID-19 cases din sa Dakbayan sa Sugbo. Kitiwa sa mga negatibong reaksyon sa uban gumikan sa subling pag-istrikto sa city government sa pag-implementar sa mga health protocols. Ano ang report? Nunod sa pag-spike sa kaso sa COVID sa Dakbayan Sugbo, gibalik sa city government ang pag-istrikto sa mga health protocols. Samang sa mga control points diin, katong legitimate apor lang ang gitugutan nga makagawas. Nagkaani kiniog pagsaway apan matod sa Pangulo sa Pero 7 Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro. Gilantaw lang nila ang kaayuhan sa tanan. Ang iyang pamahayag suporta sa gipatuman nga palisiya sa Cebu City nga kanhinahimong COVID epicenter. Dili na sila gustong mobalik ang nahitabo kaniadto busa giyawhag ang tanan sa pagsunod sa balaod. I cannot guarantee a 100% flattening proof. But what we could guarantee is your police force, your local government will work hard so that at any time that there's an alarming numbers, we are there.
Samtang gihangop ni Ferro ang lakang sa Cebu City Government paghimo kaniyang adapted Cebuano tungod sa iyang natampo sa pagsumpo sa COVID. Apil sa ila mao ang IATF Chief Implementer General Mel Feliciano og ang iyang kapikas. I am so proud that I have served atong mga kaigsunan diri sa Sugbo. Maybe I will do more so that I'll be of service sa atong mga kaigsunan diri sa Central Visayas. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Encuentro tali sa Army Troops ug NPA na hitabo sa barangay Hiloktugan, Carigara, Leyte ni adtong Nobyembre 17. Ang encuentro ni hitabo samtang nagpahigayon og hot pursuit operation ang mga sakop sa Philippine Army batok sa mga NPA nga mi-abandonar sa usa ka temporaryong kampo sa nasgutang barangay. Human sa pinusilay, nakaikyas ang mga miyembro sa NPA og nahabilin ang pipila ka mga gamit, lakip na ang mga subversibo o propaganda materials. Dako ang pasalamat ni Brigadier General Susimo Oliveros sa mga residente sa barangay Canlampay, Carigara sa impormasyon. Presyo sa mga palalitong pagkaon sa pampublikong merkado sa Dakbayan sa Talisay mitaas og 10 ngadto sa 40 pesos. Sayranta sa report ni Femari Dumabo. Dinhilang sa seafood section sa Tabunok Public Market, 10 pesos ngadto sa 50 pesos ang pagmahal sa mga isda o guban pang baligya. Sama na lang ni ining medium size nga bangus nga niadtong Oktubre ning tuiga, 100 pesos lang ang kilo, apan karon 140 pesos na. Kining gamay gikan sa 80 pesos, karon 120 pesos na. Ang barilis nga kaniadto sa kagatos ka pesos ang kilo, karon 140 na usab. Kining tabugok nga kaniadto 120, karon 160 pesos na. Ang limayagan mapalit karon og 150 pesos matag kilo, gikan sa 120 ang kilo. Bisan kining litob og lato, gikan sa tag usa ka gatos ka pesos og 80 pesos ang kilo, karon tag 140 og usa ka gatos ka pesos na. Ang baga-baga nga isda karon tag 250 pesos matag kilo, gikan sa tag 200 pesos lang unta. Matod sa mga naninda, resulta kini sa sunod-sunod nga bagyo. Ito pagbagyo ba, itong street bagyo, uban may managat, usay na mamahal ang mo kumpra ron. Mausab kini ang rason ni ining mga namaligya og bugas. Matag 50 kilos nga sako sa bugas, nisaka ang presyo og 50 ngadto sa 160 pesos. Tungod ko daw sa bagyo ba di ka kon sa Manila. Usahay na mo saka usay depende lang gid kung kada nila demand kaayo isa kanilang price. Ang mga utanon lagot mun. Ug bisan kining mga prutas ni sa kausabang presyo ning simanaha gikan sa 10 pesos ngadto sa 20 pesos matag kilo. Oba ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Malangan-langan pa ang pagbukas sa one-stop shop sa Dakbayan sa Mandaue nga mo'y basihan na kung unsa kadaghan sa mga PUJ ang tugutang mga pasahero sa Dakbayan. Si Chelo Valiena sa report. Gipahibaw ni Attorney John Edo Ibanez, Executive Secretary sa Mayor, nga nahanay na ang tanan alang sa one-stop shop. Apan gikinahanglan pang magpalista ang mga PUJ driver, kay sila man ang unahon sa one-stop shop. Usa ka batch Mandawi operators and drivers sunod, katong mga Lapu-Lapu drivers nga moanig Mandawi sunod, Cebu City drivers nga moanig Mandawi, yang katong mga taga-konsolasyon. Usa-usab sa nasabutan sa tigom kagahapon mao ang pag-uyon sa hangyo sa mga PUJ nga bayran ang ilang multahan pinaagi sa data-data o installment sud sa unom ka buwan, magamay man o madako nga kantidad. Gitataw ni Ibanez nga kanselahon unya ang team clearance sa mga PUJ driver kung mapakyas pagbayad sa ilang multahan sud sa unom ka buwan. Pero within a certain number of months
tagaan sila professional nga clearance nga after ana ug di gid hapon nila mabayaran ma-revoke to ang clearance. Nauyunan usab sa tigom uban sa Committee on Transportation nga unahon ang mga PUJ driver o operator nga taga-dakbayan sa Mandawi. Samtang isunod na lang ang uban nga taga-ubang dapit. Libre usab ang swab test sa mga PUJ driver nga taga Mandawi City. Samtang gipahibaw ni Arnold Baligon, Operations Chief sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi nga way bag-ong rota nga buksan sa dakbayan gawas sa daang rota nga gisubay kaniadto sa mga PUJ. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Mas dali na magkaresponde unya sa mga emergency sa kadalanan ug mga collapse structure sa masakop sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga emerhensiya. Ganina, naabot na ang ipalit sa Lapu-Lapu City Government nga heavy-duty rescue truck nga nagkandidad og 19 milyones ka pesos. Usa sa mga gi-require sa DILG sa matag Local Disaster Risk Reduction and Management Office nga makabaton og ingon ini nga ekipo. Matod ni Najel Banyasya, gamit kaayo kini ilabi na sa mga disgrasya sa sakinan nga mahitabo sa mataytayan o sa pag-rescue sa mga individual nga matrap sa mga nahugnong istruktura. Doon natay circular saw, doon natay spreader cutter, no? One way or another, pwede na ta makakomply sa urban search and rescue. Gituyo gini palit sa syudad kay kini usa po ni sa mga gi-required sa Department of Interior and Local Government to have this kind of rescue vehicle. Sa Bohol Province, usang natalag namatay gumikan sa COVID-19. Mato ni Dr. Cesar Tomas Lopez, spokesperson sa Bohol Interagency Task Force, nga ang namatay usa ka 53 anyos nga babay ug residente sa lungsod sa Buena Vista. Ang maong pasyente nga naospital sa Garcia Memorial Provincial Hospital sa Talibon namatay alas 8 sa gabi gumikan sa severe hypovolemic shock or severe dehydration secondary to severe gastroenteritis. Sa pagkakaroon, ang Bohol adunay 596 confirmed cases, diin 55 ang active cases, 529 recoveries ug 12 ang namatay. Subay sa pagsaulog ning buwan sa Children's Month, usa ka kalihukan sa Loyal Youth Development Office ang pagdatabang o paglingaw sa kabus nga mga bata sa syudad. Gahapon, 40 ka mga bata sa barangay San Isidro ang nakabenepisyo sa feeding program nga gipahigayon sa dakong hawanan apan ila gyung gisunod ang adunay social distancing. Anausab ang presensya sa mga pulis o sa ilang mga ginikanan nitabang sa maong programa ang religious organization o Philippine Navy. Aduna say free haircut o pagtudlo kanila sa proper hygiene o sanitation sa ilang pagpadangat sa spread kindness. Sanitation dito, tagitudloan na mo sila mag-hand washing, kapag regarding sa COVID, tagloon din mo sila anong dapat maglimpyo, maghugas og kamot, maligo kada adlaw para sa iwas COVID dati. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang 111 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, 25 ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo, 22 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang 12 sa dakbayan sa Mandawi. Tungod niini, miabot na sa 10,529 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,566 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,633 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, duha ang nadugang sa Bohol, 41 sa Sugbo, 9 sa Negros Oriental, samtang walay bag-ong kaso sa Siquijor. Tungod niini, misaka na sa 23,541 ang confirmed cases sa Region 7, 1,191 niini mga active cases. Misakasab sa 20,976 ang recoveries human sa dugang 13 nga nangaayo.
nagpabiling 1,374 ang nakalas. Sa Pilipinas, misaka na sa 413,430 ang mga kaso. 374,939 ang mga nakarecover, 30,493 ang active cases, samtang 7,998 ang nakalas. Miabot na sab sa 56,901,880 ang global cases, 36,535,026 ang mga nakarecover, samtang 1,360,708 ang global deaths. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Good news alang sa mga operator sa public transportation, aduna mo'y madawat nga cash subsidy nga nagkantidad og 6,500 pesos gikan kini sa gobyerno alang sa mga operators sa modern o traditional PUJs. Bas ug uban pang matang sa public transportation, 1,900 ka mga operators ang gikatakdang hatagan og ayuda human maapektuhan sa COVID pandemic. Depende lang kuno kung buhatag ba usab og bahin ang operator ngadto sa mga drivers. Sa una, katong PPP sa traditional PUJ lang to nato o sa PhilCab. Karon tanan nga public utility vehicles. Bago na ang Pinoy-anan sa National Collegiate Athletic Association kun NCAA alang sa NCAA Season 96 to 101 nga magsugod ning tuiga hangtod 2026. Ang mga duwa sa Philippines First Athletic League sama sa basketball, volleyball, swimming ug athletics. Makita na ninyo dinhi sa GMA Network ang landmark deal nga mulungtad sud sa 5 ka tuig ug tunga lakip na ang centennial year sa NCAA karong 2024. Isibya dinhi sa Kapuso Network nga dunay halapad nga coverage lukop nasod. Ang mga NCAA fans mamihimong mutan-aw sa mga duwa sa GMA News TV o sa online streaming sa gmanetwork.com. Ang men's basketball finals iere sa Kapuso Network main channel ang GMA 7. Samtang ang mga viewers sa gawa sa nasod makakita sa mga duwa pinaagi sa GMA Pinoy TV. Alang sa dugang mga updates, i-follow ang official social media accounts sa GMA Network o bisitaha ang www.gmanetwork.com. Maayong adlaw mo kini ato ang latest weather update karong adlaw Biyernes, November 20, 2020. Wala kitay gi-monitor nga low pressure area o mga weather disturbances nga anaa sulod or gawas sa Philippine Area of Responsibility. Apan kining northeast monsoon kung hanging amihan may nagapekto karon sa extreme northern Luzon. Ug sa tuong forecast sa mosunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gyud ang kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan, ingon man ang Palawan ug ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati sa init nga panahon. Apan doon nagihapoy mga panagsang pagkamapanganuron ngadto sa pagkamadag-umon sa kalangitan, inubanan lamang sa mga lumalabay o mga patak-patak ng mga pag-ulan o mga pagpanuglog ug kilat tungod sa mga localized nga thunderstorms, ilabi na gayud sa hapon o sa gabi. Padayong hinay ngadto sa kasarangan ang hangin nga nagahuros gikan sa mihanang silangan, may nagapasulabi sa tibuok Kabisayaan, sa probinsya sa Palawan ug sa Occidental Mindoro, ug ang atuang karagatan hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website. Binihan ang kutob, ikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, Kirismiyo Agiri o Mayng Adlaw. Sa silingang lalawigan sa Siquijor, security guard patay sa pagpamusil ang biktima gilang nga si Mito Rojas, 35 anyos, nga taga Camotes Island, apan na Minyo o taga lungsod sa San Juan sa Siquijor. Sa investigasyon sa kapulisan na Sayran, nga padung naunta mo pauli ang biktima gikan nag-duty. Gisundan kini sa mga tao nga nakamotor o dayon gipusil si Rojas. Upat ka bala ang igo sa biktima sa lain-lain parties sa iyang lawas nga hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Wapay matumbok ng mga responsable hinungdan nga gipaladman pas kapulisan ang pakisusi sa krimen. Mga souvenir item gikan sa Olango Island na lakip sa mamahimong mapalit. Human gitugutan sa lokal nga kagamahanan nga maka-display o makatinda
ang dugang mga vendors subay sa kapistahan sa Berhen sa Regla sa JP Rizal Street. Makita naka-display ang mga pagkaon ug souvenir products sa 126 sa mga vendors nga pulos lang taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gihatagan o kahigayunan ng pagkanabuhi atol nining kapistahan. Kasi mga product sa kababayanan gibaligya dinhi. Og ang uban pud nga mga product daghan kaayo. Uban pud ni sa pag-revive og pag-open sa atuang balik turismo. Mga dumulupyo sa Purok 3 sa Riverside, Barangay Kamputhaw, Cebu City, ang mga beneficiaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV kaganihang buntag. Anang report ni Luan Mirondina. Sa pagbisita sa GMA Regional TV Distribution Team sa Urban Poor Community sa Barangay Kamputhaw, among naila-ila si Jerilito Veloso, 40 anyos. Usa siya sa 120 ka mga benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels. Si Veloso hilabihan kaapektado ug pirming maguol kun kusog ang pagbunok sa uwan tungod sa pag-awa sa sapa sa ilang dapit. Niadtong Oktubre, nangabasa ang iyang mga butang ug ang uban wa na niya nasalbar. Apil sa iyang gikagulan, kining nagtakilit nga tulo ka anda ng balay tungod mismo sa iyang pinuyanan nga tungod sa lapas taw nga baha naapektuhan ang pundasyon. Iyang gipanawagan nga unta matabangan sila sa lokal nga hagamhanan kay delikado na ang sitwasyon sa maong estruktura. Among gamit di na mabuslan gipanglabay na nako kay dili na jud bada lisod man ka maglihok dito nga napay gatakilid delikado. Delikado po yan. Labi na kay tulo ka bata. Daghang salamat sa GMA Regional TV nga nibisita diri sa Barangay Kamputhaw og sa mga staff nga nitabang jud namo. Maong may pasalamat siya sa iyang nadawat nga regalo gikan sa Kapuso Network. Sa wa pa mobisita ang Kapuso Barangayan on Wheels, nagtinabangay sa pag-andam sa vegetable packs alang sa mga residente ang GMA Regional TV Balitang Bisdak teams. Gisiguro usab sa team, lakip na ang mga private partners ug sponsors nga ang tanang nalambigit sa kalihukan, nagsunod sa minimum health and safety protocols atul sa distribution. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay lokal nga balita mahinugdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nausaro. Og 25 kaadlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend.